Agay, unsa may kabutaan at kong baka. Dili taga hikot ba? Pagpunto lang dyan. Mangumpay sa ko. Butanan ni akong baka. Ano ba? Ano? Butanan at pundo lang diya. Uy, Gabriel, tugway siyang baka. Berarti pa juga dakua. Kwarta gini ron. Sus katay linga. Hapit na biya huibis para mantalungon. Kung na biya ko'y kapalit o bugas. Paksit yun ron. Ay, may tabak ko. Sus karaan biya kong cowboy dito sa Manila. Gamitan ako ng power hook ni Franco Presa Mobile Legend ron. Sapi gini ron. Impas yung palit bugas ani ron. Sus timing na taas sa spisi na ko. Ako ning andamon de para sakto sa liog sa baka. Pagtungog-tung para dili gi makagawan, dili makabuhi. Agay, unsa may Ayay. Kwarta gini ba? Murag lagi nadala. Dagan ko ili-ili niya. Oh no! Agay, tabang! Agay, tabang! Tabang, akong liog! Aka na ni. Liog! Oh no! Oh, tabang! Akong liog! Agay! Agay! Oh no! Andong si tabang! Uy hala. Sino Gabriel mang bos litag. Ay, awa man di kang matagay mo, magibitik di man ko iro. Dagan. Anong mangulata nga pwede rin mo ito istoryaho? Unsa may imong kuanan raw, nakas kamunggay. Ako, kawatan ko, pero gahi man sad. Shout out time. Shout out ko ni Lindy TV, P2P TV, Maril Saraga, April Bukog, Bones TV, shout out ni Modol. Og ni Reggie Miao. Shout out ni ako sa taga Kanduling, sa mga kaila diya. Shout out sa ko ni John Andre Baya. Shout out ninyo mga idolo. Salamat.